Guys, grabe ng baha oh. Iluo ko. Ngayon naman oh. Awa guys oh. Gamay na lang kaya ang kuwang musud na. Pero dire sa kilid, mubo mare, nagira. Musud na gud siya guys dire. Baha ng aking dahan guys for the first time. Ito kad pagpaninda na kung sara lang gad ini shoot. Nabasa na gani ang katol guys kag ang asin akong no. Nano mo